Oy, nasa tong linya. Mubo lang, ato lang hangyo na kay Tebaw tabisi kay ni si Vice Governor Glenn Soco. Vice, good morning. Welcome sa Karambulas. Bob Malasarte ni John Tadlip Jr. May buntag diya. Babog, may buntag dyan. May buntag, sa mga Vice. listeners. Vice Governor na among i-address ni mo sa'yo. Masipyat na among dila. Board lang yapon. Okay ra. Glenn lang, Glenn. Oh. Eh, kumaana na ng Vice Gov. Okay, ani usa sa gihangyo gyud ni Governor Pambari 4 ninyo, ikaw isip presiding officer pangudi na sa Junta Provincial Sugbo. Kini yung paghimo ko din na sa kalabot sa Freedom of Information. Juan, amo nang ituki, Boss Bob, no? Okay. Freedom of Information, actually, balaod man na, no? Sa national. National, correct. So, it's a matter siguro of localizing it. Okay. So, amo nang studyoan og unsaon. But the idea, yung dunay freedom of information in the essence of transparency sa among panggobyerno, maayo man. Kini kunong pagmugna ining Freedom of Information Ordinance, kuan ko ni, this can be a tool to prevent corruption. Ngano sa una, why freedom, why kagawasan ang mga sakop sa prinsa sa pagkuha og mga information during the administration of Governor Gwen Garcia o Vice Governor Junjun Davide? Dili man, ang tanang ahensya sa gobyerno, even ang local government units are practicing that already. No. Kana lang sa amo diya Junta Provincial ug mangayo kag kopya sa mga ordinansa o mga resolution nga among ipasar, that's available, no? That's public document. Ang usala sa among gihimo karon, Boss Bob, nga para mas ma-enhance gyud ang transparency sa among trabaho, mao nang kanang pag-create namo og usa ka official news page, no? Kanang beyond legislation. Unya ang among tanan nga sessions karon i-cover na namo og live. I-live sa kanang online? Yes. Murag ikaw god kanang naimong kuano nga makita na ka sa kuan kapunaw-punawan. Kami, pwede mo pwede mong itap ninyo dire. Arita sa radio, kay kining ato, radio, DYKC, live streaming maghapon ta dire, Vice Governor Soco, no? Anyway. So kamo, bisag walay kuan, anybody all over around the world, maka-access sa amo ang, makahibaw sa amo mga ginabuhat, o ang among session mismo, covered live na siya. So that is to me, I think, in support also of transparency and kanang gitawag og freedom of information. So, usa sa gihimug-atan ha, gitagaan niya dako kay nga emphasis ni Governor Pambari 4 nga maka-prevent kuno ni magamit ni isip kahimanan aron kalikayan ang korupsyon. Kay, again, transparency is public accountability, no? Okay. So, kinahanglan yun nga mahibaw ang katawhan sa unsay mga gihimo namo, no? There should not be a curtailment of information. Any document should be available to anybody. Any public document. So, inyo pa nang i-discuss Vice Gov? Yes, kay among i-tanawon unsay naa sa national law and then among i-localize, no? So that's, I think, how kuan. Medyo broad pa manggug kayo na nga discussion, Boss Bob. Ang maghimo kag ordinance kinahanglan namon ginay detalye. Kay bitaw dito sa national law kanang when I was still a member atong usa sa dako nga TV network ba. Unya mukuyo kog mag-cover mi dito sa Senate ug sa Congress sa una during their session. Sa iyon ra kaming ang katong among mga counterpart nga mga reporters dito sa katong among network sa una nga gitrabahoan. Sa iyon ra kay maka-avail ang mga
vital documents ug mga information kay kuan magid sila nitamod man sila ning freedom of information ang mga kongresista ug ang mga senador. Well, mao man sa diha sa mua sa Boss Bob, no? In fact, karon sa akong administrasyon, ako ning palapdan, ako ning panghingusgan pa, no? Nga mas ma-aware gyud ang katawhan sa unsay trabaho sa legislative, no? Ug matag board member o ang trabaho nila so diha mismo sa Junta Provincial o gawa sa Junta Provincial kay ug musuroy mi didto sa mga kalungsuran among mga distrito ug doon na may mga aktibidades na may mga lakaw then ma-cover na namo. We'll try as much nga ma-cover na namo. Pinaagyan ang amo ang digital platform. In fact, doon na sa may plano nga magbuhat gimig print publication, no? I see. Among gitawag ng amo ang platform o beyond legislation, no? Serbisyo sa balaod, alagad sa katawhan. I see. Okay, so nindot ni pero kining ordinansa nga gihangyo ni Governor Pampari 4 kanus ka ninyo sugdan ni og inyo ba gining pandayon, Vice Governor? Well, maghuwat mig do na gyoy formal endorsement, no? Kay usahay manggod ang ordinance, ang request magikan sa executive kay sila may mo wording ana ug unsaon nila unsa ilang gusto. But pwede sad nga usa ka board member mo'y mag initiate niya na, no, amo nang tanawon ug asa mo'y mas pabor. But as for now, I think we will consult further the executive department ug unsay ilahang idea, unsay ilang plano. Kay maybe it's really for all, no? This is really for all agencies or all departments in the Cebu provincial government. Okay. Last question na lang kung natay oras, Vice, no? Either mo comment or di ka mo comment ani. Giundang na ang suroy-suroy, giundang na ang katong sa tong festival katong Pasigarbo niya mas dako sad nga kay ginan nga di na gyud madayon ang pagtukod og pagbalhin sa Capitol building dito sa Balamban. Nakagasto na ba ang provincial government? Unsay mahitabo ani Vice Gov Soko? Hello. Vice, okay. Hello. Vice. Hello? Hello, Vice? Hello, Boss Bob. Okay. Naputol-putol. Okay, Hello. kani. Nakagasto na. Hello, Vice? Hello. Yes, nyara kajot, Vice, ha? Atong Hello. Kani, Vice. Nyara kajot, mutawag mig balik. Ako na nagasto din na, pila na to Camilo? 500 million? Ang first tranche ato na release naman siguro katong pag-flatten, pag-prepare sa lot or site development. Pero dili lagi, di gyud mo angkon ang provincial government sila si Governor Gwen Garcia ato nga sila may nagsugo DPWH maghimo atong pag-flatten o pagbungkag atong bukid. Pero di ba na mo trabahong DP ug Y go signal authorization from the government or kanang nagkuha nila. So doon na ikiha sa rate of kalikasan ang DPWH. So magunay na sila. Ane, last question na lang gini kay wala tay oras. Vice Gov, sorry kayo pasaylo ami Vice Gov ha na putol-putol in town, sorry kayo. Giundang ang Pasigarbo, giundang ang suroy-suroy final na gyud nga desisyon na sa governor. Unya usa sa kini ang di gyud madayon nga proyekto kanhi ni Governor Gwen Garcia ang pagbalhin sa provincial government or Capitol building paingon dito sa Balamban, Cebu nga nakagasto nagminilyon ka pesos ang kagamanan sa lalawigan sa Sugbo. Unsay mo reaksyon ani? Well, sa pagkakaroon, Boss Bob, these are all pronouncements, no, sa atong gobernador, no. Kanang Pasigarbo ug ang suroy-suroy Institusyon na. sa pinaka-recent niya nga pronouncement ningon siya nga importante lang i-cut kuno ang cost, but since nga naay ordinance ilaha pa kunong studyoan o gunsaon pag padayon unsaon pag-move forward posible gi kuno nga karong tuiga basig naa pa kuno. Okay. No, kay doon na may appropriation. Kana siyang pag-stop sa pagbalhin sa Balamban, sa Capitol, pronouncement, wala pag katinuan o unsa iyang direction towards that. Para nako sayang yung kayo ang kwarta, no?
Correct. Regardless sa nagasto, no, kay kibaw ko doon na national funds nga na butang na diha, nya nakasugod construction. But whatever it is, we're open to discuss unsa gyud direksyon niya. No, so, moagi pa ang grabing debate lalis unya diha sa Junta Provincial labot ani. Wala pa manggod kay kani, wala, the only endorsement that we have received so far. Okay. Nga among gipasaran og resolution gahapon was kanirang pag-change sa signatories, no, sa kaning mga bank accounts, no, which nga gi-designate si Governor Pamela Barquatro ug si Attorney Roy Salubre as the provincial treasurer, no. So wala pa, no. So kami di Junta Provincial, when it comes to plans of the executive department, we will expect, or we maghuwat mi og endorsements coming from them before we can act on it. Pero inyo sa ganang balansyon og maayo Vice Gov og asa ang mas dako nga advantage para sa katawhas probinsya sa Sugbo. Tinuod gina mo na mo yung siguro ako nang gipamulong hapon. And I said nga we will assert the independence of the institution, no? And we will work with mutual respect sa executive. At the end of the day, no, we will ensure that there will be checks and balances between both offices, no. So kana makalao mga tumagigso nagpakataras kayuhan sa katawhan sa Sugbo, amo nang buhaton, among isiguro nga this will be for the benefit of the people of Cebu. But at least dunay air of cooperation. Dunay air of cooperation. I see. Vice Governor Glenn Suko, salamat sa imong time og may buntag mo, sir. May buntag diha og salamat sad kaninyong tanan. Daghang salamat.